and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to. Dali na ka mo! Nagpapunta ka na to ang lamisa. Sunod ka mo ka na ko, ha? Let's go, Cesar. Cesar, busog pa ko. Mahimo pa. Dili ka mahimo mo balibad, Mary. Mainsulto si Daddy ni Ana. Pero busog pa ko. Gikan pa sabtang nangaon. Oh, Eat, Mary. Eat while you still can. What a masayod. Kung hangtod kanus akalang kutob makakaon. Dali na ka mo! Oh, you know, life is too short. Dali na, Cesar. Madilin. na. Madilin. Ayun ako, Tara. Mary? sige lang. Masunod mi ni nanay. Mary, Nay, pag maligon, pag ampo, kana ang ligon mong taming patok sa mga dautan. Nay Josefa. Here, diri ka lingkod tupad nako. Madilin. Lingkod. Madeline, behave. This is the way I behave, Daddy. Settle down, kay ni Ana sila paingon din, eh. Shit. Muna ni akong kiingon. I don't like to adjust. It's temporary, sweetheart. Senyor, Lingkod Josefa, sa uimi sa pagkaon, pero senyor, imo ba kong balibaran? oh, dili senyor. Salamat. Mary, anak, dito ka lingkod tupad sa imong bana. Sige, Nay. Oh, no. Dala siya tupad ni mo nang. Dili na timbang kung ari pa siya diri. Tulo na mi diri, samtang ikaw rang usa dihang dapita. Kay naa sa tunga si Daddy. So, dala siya uban nimo. Magbaylo na lang, Missy. Hason na kaayo magbalhin-balhin ka pa. Ngano, sabay naa. Para karon ra mo magbuwag. You will have all the time later, dili ba? Dili lang ko tupad ni Nanay Cesar. Husto si Madeline. Dili na timbang ko, mubalhin pa ko tupad ni mo. See? So, let's eat. Doon ko sa mong payag. Karoon pa lang gani. Gibati na kong tumang kamingaw sa akong apo nga si Mary. Pipila ka tuig, kaming duhalan ang nag-uban. Ay, Diyos ko. Inaot pa unta. Nga kanunang panalipdan og ampingan sa iyang bana ang akong apo. Apanda ko ang akong pagsalig. Galuwas lang akong anak uban ni Sisay. Tungod kay atua uban kanila si Josipa. O kuno sa may wala mo pagkasinabot ni Don Pausto mahitungod sa yuta. Walay labot niya na sila si Cesar o Mary. Epan sa gihapon, iampo ko ang kaluwasan sa tanang higayon sa akong apo. Iiway siya sa kaalautan, Diyos ko. Here. Madilin, gusto na. Why? Huh? Pipila ka shot pa lang kadto sa Bino. Dili pa siya malipong adto. So Mary, sige na. Dawatan ang imong baso. Drink it up. Marag, nalipong na ko. Oh, come on. Don't be such a spoiler. Drink. Ako na yung matubos niya. What? No. Dili ko masugod.
May kagalingon kang baso, Cesar. Pag-ipis og imo kung gusto ka. Ka-Mary kini. Maglipay karon si Mary kay kasal ninyo karon. Og bahin kini sa inyong selebrasyon. Come on. Moinom ka pa, Mary, dili ba? Dili ba? Mainom pa. Good. Here. Cheers. Cheers. Okay. Oh, more. That's it, girl. Let's celebrate. Woo! Here. Madeline. Mary. Oh, spoiler. God. Nahupog lang dayon. Ay nga, pag-isaw pa man nimo dayon. Gipasagda na lang tani mong matumba o mahogya gikan sa bangko. Madeline. Nasayod ka gid nga wa maanad og inom si Mary. I know. Pero imo gising kipainom og maayo. Maayo. My God, Cesar. Pila ka tagay pa lang ka to. It's more likely 7 shots sog natumba na siya. Buhi Unsa? Buhi Gusto ko makita nga mahog siya diha sa saw. Unsa? Madeline. Mas may nang maanad siya. Karon, sawg pa lang ang iyang hagbungan. Apan sa sunod, adto na siya mahog 6 feet below the ground. Yato na ko siya sa among kwarto. Ihatod lang. And make sure nga maghatod ka lang ug mogawas ta yung kainikaw-man. Kay magpaabot ko nimo dito sa akong lawag. Mao kanay purpose sa paghubog ko ni ining patik now. Okay. Madeline, tingali ba kamata si Mary? Gusto lang. Ah, shit, I'm wet. Pagdali, ug apasa na tayo ko sa taas. Huwag siya makabantay nga. Nabutang na ako siya sa muhigdaanan. Nahubog siya sa gipainom ni Madeline niya. Gwapa gid kay siya kung magtakid lang siya sa uwang bahin. Kaano kung nga nasunog ang pikas nga bahin siyang naong. Kay kunwa pa lang unta. Nakasiguro ko. Kadaghang kalakihan ang magukod ni mo, Mary. Kay gawas nga gwapa ka. Nindot ka kay gawas. Gawas na ko. Adto na ko sa Madeline. Adto ni Madeline ako ipahungaw kinigibati kung pagpanginit nga gibati nga nagtanaw sa lawas ni Mary. Asa ka? Oh, Nay? Adtuon ni Mas Madeline siyang lawak. Nabati na ko inyong gipanagsultihan. Nakita na ko ang tanan ninyo gibuhat, Cesar. Oh. Wala kira inahibiling delikadisa sa imong lawas. Unang adlaw ron sa inyong kasalog adto ka makig-uban kang Madeline. Nay. Pagpuyo. Nay Josefa. Pagpuyo kung di ka gusto mo suko ko nimo. Nay. Misamot ko kahor na sa pinaw nga akong kiinom. Oh. Naguwangan ko sa magibuhat nga kwiki kaganihan dito sa comfort room sa restaurant. I want more. Cesar, shit. I feel like riding. Hide ka na pa, Cesar. Ganun dugay ka makayong misunod ako diri sa kong lawag. Wait for you to be inside, Cesar. Cesar, shit. Labing siguro, nagpaabotan na ako karon si Madeline dito sa lawag. O, gisapot na to ng babayhana.
Pero dili sa kubuot nga musupak ni nanay. Basta, mamawi na lang ko ni Madeline ug mga adlaw. Oh, Nangadra ko maayos samtang nagpaabot ng masuhod ka dito sa akong lawag. Only to find out nga mitupad ka sa paghigda din sa imong batignaw nga asawa. Madeline, please. Hinaya ka ng tingog ni mo. You know, I don't care kung makamata siya. Madeline, please. Okay, sige. Dili ka gusto sa akong kwarto? Ganahan ka din eh? Okay, sige. Let's do it here. Oh, unsa? Madeline. Madeline. Madeline, unsa ba? Ayaw ko po. Unsa ba? Madeline. Mo, nine. Kung dili ka gusto pukawon ko kining patignaw nga asawa o pasaksihon ko sa buhaton natong duha. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!